Kanhi pulis patay human gingong misukol sa mga sakop sa Raidsot ug Arsog nga nagpatuman sa search warrant. Asawa sa nakalas sa kinsa-usab ka pulis, gisikop sa mga operatiba. Si Luan Mirondina sa report. Patay nang nadangat sa Tambalanan ang 41 anyos nga si Dave Agcol. Kinihuman mapusili sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group nga may patuman sa search warrant pasado alas 5 kagahapon sa hapon sa panimay ni ini sa Inayagan Dakbayan sa Naga. Mato di Police Senior Superintendent Raylene Dunlawas, Deputy Regional Director for Operations, nga mibunot si Agcol sa iyang armas, hinungdan nga napusilan siya sa mga operatiba. Pagka-abis pultahan, nagtiyo naman kuno daan si Agcol. Duha ka pusil. May gingon sa kuha kani kana. Motong of course, as a police officer, your life is at risk. Ang kanhi pulis gikatahong nalakip sa drugs watch list sa rehiyon. Sa search warrant nga gi-issue ni Judge Jerry Dikdikan sa RTC Branch 25, lakip sa ginganlan ang asawa ni ini nga si PO2 Maria Genevieve Agcol. Si Genevieve kasamtangang sakop sa Naga Police Station. Atol sa pagpatuman sa warrant, naka-duty si PO2 Agcol ug nakurat na lang sa dadangatan sa iyang bana. Gibutyag sa asawa sa nakalas nga sospek nga tuig 2009 nataktak sa serbisyo si PO1 Dave Agcol tungod sa pag-awol ni ini. Nagpositibo usab kini sa gipatumang surprise drug test kaniadto sa kapulisan. Apan iyang gitataw nga wa siya masayod sa mga kalihukan sa iyang bana. Wa jud kalibutan ana kay ako busy ra ko sa kong trabaho permi. Naari ko sa station o kay bawon sa ibuhat sa bana. Sa pagsusi sa mga sakop sa crime scene investigation sa panimay sa Bangtiayong Agcol, nakita ang duha ka dagkong bulto, usa ka medium size sachet ug 11 ka small size sachet sa gituhuang shabu. Lakip sa nasakmit ang duha ka armas nga gituhuang iya ni Dave Agcol ug ang service firearm ni PO2 Genevieve Agcol. Based on intel reports, both of them are involved in illegal drugs. So, while duty... So murag nahulog na siya siguro ilang family business. And the evidence would prove that the intel reports are really true. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.